Kapuya ni mo, oy. Kapoy kay ka. Magbuwag na tay. Kapoy na uli mo. Magbuwag na na. Ha? Daog ko? Wow! Tarong ba? Daog ko. Daog ko. Jackpot? Oh, jackpot. Daro adra. Hi guys, magandang araw guys. Nandito na tayo guys. Gawan na tayo ng kalukuhan guys. Simulan na natin. Let's go! Masa lugar ma'am? Sigmore? Marina Mall no? Nako dre Marina Mall. Oh, naagligo dre. Kapuya ni mo, oy. Kapoy kay ka. Magbuwag na tay. Kapoy na uli mo. Magbuwag na na. Magbuwag na na. Lain na ng puti o di color. Kapoy na labas sa puti. Buwag naglaba. Ako'y labas di color. Padong na ko dra. Okay, bye. Hello. Ah. Ha? Daog ko? Tarong ba? Daog ko. Daog ko. Oh, jackpot. Daro adra. Sama na lang. Eno? Daog jugo. Kabuno ang manok. Daog ko, kabuno ang manok. Okay, bye. Tara na ko. Withdraw mo tanan deh, Mas. Hello. Oh, napa ko dire? Napa ko dire lagi? Kapuya ni mo, oy. Taas kay linya. Taas kay linya dire. Kapoy kay ka. Kapoy kay ka, eh. Magbuwag na tay. Kapoy kay ka. Ilain na mo mga sinina dra. Ilain na. Ilain na mong mga sinina. Kapoy na ko. Ilain ang dikolor og kuan puti kay ako'y labas sa dikolor, kapoy ko labas sa puti. Sina padong na ko dra. Pila bayad sir? Pa 1? Ha? Pila sir? 70. Okay. Pawis ako sir, gamay sir, mga 1 minute sir. Relax ako. Mga 1 minute sir. Indutan yung kuranan sir. Putson ba? Namoy massage sir? Wala. Ay. Kalingkod ni gitaon ko. Tukti mo guan sir, kanang pinatabon suka sir. Tabon suka. 1 minute lang siguro no. Relax kamay ba. Okay na sir. Okay sir. Salamat sir. Ka-relax ko kamay sir. Salamat sir. No.
sa mga magpa-shoutout dyan, mag-comment lang guys ha. Bye, peace.